Naba kay friendly nga every time magkuyog mo or magstorya mo, para mo lahi na kitsa sa uban nimong friends. Yung tanaw ni mo lahi na gano'n yung feelings. Well, here are some signs nga. Baka naman, meron talagang kayo. Egit. Ganahan kayo siya magsigara kuyog-kuyog nimo. Uy, asa ka pa dong? Mangupra ako dito sa merkado. Ano man? Kayo ka? Oh, depende. Ganahan ka pa kuyog. Ikaw, okay ra pud. Ganahan na sad. Sige, kuyog na lang ko. Egit. Tali ra kay siya mingawan nimo or pirmi ra gyud siya mingawan nimo. Hello? Uy, nauli na ka? Oo, yeah. Bago rin ko nabot sa balay. Okay, good. Kanang kuhan ba? Gimingaw naman din ko ni mo eh. Hala ha? Grabe. O era. Lagi. Ang buti ganun dali ra kay kumingaw ni mo. Ayaw ba? Sibog be? Sana all. Pirmi ra siya na si Munahuna og ikaw pirmi na sa iyang Munahuna. Nagunsa na ka to sa ron sa? Lah, sure jo ko malingaw gito siya ani. Malipay gito siya kita ni kay perting hinamisa ato. Medyo kulbaan siya if magkuyog mo. Mo gini ang statement nga, you make my heart skip a beat. Kanang mo naglahi gini ang behavior around you. Uy, sure ka gana na ka nga movie? Ha? Agad mo ko ni mo. Okay ra mo ko ani. Kuyawan. Unya basta magkuyog mo, feel gini mo nga dapat pirmi gyud ka gwapo or pirmi gyud ka gwapa. Wow! Kahumot ba ni mo ulit tao? Ya, kagwapo ba ni mo ron? Of course. Ikaw ka akong kuyog. May ikog sad ta. Ano naman lang sad maganahan ka mo sige kuyog-kuyog na ko ba? Ano ba? Char kay ka eh. Sana all. Later po siya magsalos sa imong friends nga pirmi po nimo kastorya. Okay raman ay gamay pagsalos, but if masobraan na sad basig may mo nag-toxic in your relationship. This could mean nga they really want something out of your relationship. Kisa dito mo kastorya kanina? Ako na tumiga from college eh. Yeah, close mo to. Okay ra? Ano man? Walang. Just asking. Lahi ra sa imong pagtanaw niya as compared to your other friends. Deeper and closer nang inyong connection. Although close po kasi mo other friends, but kibaw jud ka nga lahi ra gyud inyong pagka-close. Asa ta mga on? Samgyupsal? Shit. Samgyupsal. Kibaw jud ka sa kong ganahan, no? Of course naman. Same ra betag taste, di ba? Yeah. Magsige ra mo og flirt with each other. Murag klaro nang jud kayo na, di ba? Uy, gipalitan ba kag chocolates? Ganahan ba ka ni? Ay, mo ba? Thank you Pero, mas ganahan magyapon ko nimo. Sabaja! Lastly, touchy kayo mundo ha. Agay! Buwang mga pakde. Grabe siya, kahinay rata. Kusgan ba? Agay! Grabe ako, suga na ato eh. Pero sige lang, love man. Ow. Char. Egit. So, unsa na yung status nimo og sa imuhang friend? Friends lang ba yun? Or special friends? You decide. Ari na lang sa takotobron. Shout out to Orlan Joseph Karungay and Marlon Bartizo. Comment mine for a shout out on the next video. See ya! Hey guys, it's me, Dodong Dave.